Mana, it's done. Hi mga bay! Tara na Mga bay! Nami karon. Welcome sa garden sa among Jumega. Agay, nakatunog kong tomato. Welcome to my humble Yeah. Nami karon sa garden. Sheila, hi mga bay. Sheila. mga Sud, ipakita ang tomato. Kita na to ang tomato. Ipakita ang Sana tomato. oring nga ni kadako. Kalami sa kamatis mo. Lambi kay mga kamatis mga bay. Say hi. Hi! Welcome to my vlog. Taas pa na mo ang ihang kamatis. Tanawa. Uy, dugwa na sa mga Oh. kaunakanan sa di mga lasa ko. Hayang. Hi. Mao na si Mayang. Mayang. Hi mga bay. Hi mga Tabang mix sa magsakop sa kabay. Kaunin na to ang kamatis mga bay. Tara. Matakdan niya siya, so kuhaon gid siya. Kauna sa tanan. Nalagpo na siya. Kay matakdan. Mabay na siya. Dagko na siya. Uy, Kuha sexy, sa baya- imong baya- kuwan, uy. Sexy kayo ang tig harvest mga bay. Kaunin yellow. Bay, ayaw diha bay. Bay, ayaw diha bay kay basig na ikatul bay. Bay, bay, bay. ano ba tango? Dong. Get. Uy, sirada diri wang. Diri siya wang, diri siya among. Oni siya ang amuang kuan. Cucumber. Ay, kagwapa sa among cucumber. Isa sarong. Kagwapa sa among cucumber. Liwat sa mga vlogger. Moni ang among batong. Muna siya kanang bukid sa Amerika. Aw sana. Farm bukid. Moni ang Bukid amuang nga pata kuan. taga bukid ni bay. Bukid. Kunya moni ang amuang. Kuan. Oh, ay, fresh from the farm mga guys. Tanawa ang cucumber mga Kunya na ami gwardiya sa amuang garden mga bay. Digid katugpang mga kuan diri daotang. Pero bay, mo pertala sa tambok ako tanong bay. Oh, very good kay bay. Sa talong. O sa Say hi. naluding ba talong ba? Hi mo sa amuang gwapo nga. Sexy lagi kayo. Oh, di ba kani siya kay lemon ni siya lemon. Katong gwapa nga lemon niya kani kay Bisaya na siya nga lemon. Og inyo na pangutanon mo tubag nga Bisaya. Ang kani pinakasban kamunggay. Kamunggay sa Ay South awa. Carolina. Kamunggay sa South Carolina. Uy, gapay gabi mga bay, nga gwapa kay tanan. Man ba jung grabe sa dawi. Nako na nako. Ang bisaya na ako gabi karon pikas. Kanya. Abi ako ang tangga. Napay uban diri nga tanglad, napay tanglad. Ay, fresh from the farm. Gihapon na mo ang tanglad mga bay. Ako an. Kunya na bay. Fresh gihapon. Oh, among mga tanglad. Ate ka doon swim. Wait lang niya. Di apa, talong. Talong ni Carla. Wala nakalimot na sa manang. Wala pa namunga, nagbuwak pa. Nagbuwak pa. Ate ka ba si talong. Ano siya strawberry? Strawberry na siya. Strawberry ni siya guys. Nga, ang amuang tomato. Basta mga hangol sa babaw. Bay di ano bay. Bye sa bye. Basta hangulog sa bawo bay. Ah, kinahanglan daghan jud kay kusog kay dag suyop. Bye kaila mo ani bye. Kani siya bay. Mao ni kanang kalbasa nilang yellow dire. Don. What is it? Ano? Say cheese. Ay, ka-pretty. Mugkitiw. Kasi lahi ang bukiti. Basig lahi ng kitiwa imong gipasabot bay. Wala siya amuutan, fresh from the farm. Ay, kay bintan ni hugasan bay. Patugasan yung utanon mga bay na kay basin na yung mga gagmay. Bay basi. Basin na yung mga mukitiw. Kaila mo mugkitiw. Kasi lahi ang bukiti. Basig lahi ng kitiwa imong gipasabot bay. Wala siya amuutan, fresh from the farm. Iya apilon niya kamot kay subak. Grabe. Hugasan na ni namo mga bay. Kinahanglan hugasan gid ang utanon. Ay, kuan mabash. Butang kamatis. Yep. Unya, ang utan dikit makumpleto ugway. Uy, pangawat sa Kanin. pangawat. Mag-harvest ang mga bay og tanglad. Oh, gwapa kay mong tanglad.
Siya mabangbang, wapagid siya. Kinahanglan daghanon nato ang kuan sa tanglad kay para lamian ang atuang utan. Pahumot man ni siya mga bay. Nya nindot gid nga pilon ang sa may ubusan kay mao man ni siya makadaghumot. Kani siya? Kana. Sumaon na ni siya mga bay. Para sa atuang lamian nga utan. Likit mga bay. Likitan ninyo mga bay. Expert ni likit. Expert ni sa likit mga bay. Saan sa lapit tumoy? Kuhaan na tog tumoy. Kami man ako ang tumoy. Pero ako ba naman? Tanaw sa. Ay bay. Tanaw bay. Oo, watay panguhan. Mahal na kadugay. Vlog manggalin akong. Bukala na siya mga bay. Agoy. Lami sa mong otan. Dara, gwapa kay mong pagkalikit. Gwapa sa kay mong tiglikit. Tara mo mao ni lamit kay muluto bay. Dara bay. Mo ni mo ang tigluto mga bay. Lami kay ni muluto. Siya bay inin. Si Abay inin siya. Nya kani si Abay Isay. Nya ako si Abay Mayon. Mao na siya bay mayang. Mao na siya. Ikaw na pud akong kuan. Uy, wala tayo ka ng kuhan. Sabay. Ay, Wash gwapa yung... Ma'am! I got this! Okay, let's go! Utan Bisaya. Wala siya, muna siya. Bay Law- bayin. Law- Bay bayin na mo. Law-oy, Law-oy. Law-ay, law-oy. Laoy utan laoy. Utan, law-oy. Wala siya, subak-subak. Way subak-subak mga bay. Lami parisan og ginamos nami ginamos ron. Asin. Ang asin diri niya kay kuhan. Pink among asin diri tanawa. Unsa ni pangalan na? Himalayan. Himalayan salt. Just like, healthy lifestyle mga bay. wala na siya, supit. Kupin siya lang siya. Gamay na siya kasi kaya na maginamos man ta. It's up to you ha, kung ganahan mo. Kung imarat mo. Kung saan ibalik, kung kuhan. Nyala, ito na sa nagbutan kayo. Wala siya. Mo ni makapadag lapot okra. Lambi kayo. Yes. Kinumdum ta sa una nga ibutang ra sa kuan sa kanon. Sulbad na. Lambi na kay na amo ang kuan mga bay tara ni. Mo na si kailangan pugod siya. Si Tara, lambi kay na amo utang mga bay tara. Iba sabot kay ang makong. Lambi kay pari sa ginamos nami bahaw tara. Tara among bahaw. Nalimtan mo ulag yung ginamos. Tara, andam na diha. Kalabi sa utan na mo. Kamong gay. Wala tayo ka mga dili. Dili lang. Spinach lang. Kuwara, lugbati. Ito sa lang ni ikuan. Ano na siya? Sarap. Kalami man na na. Ay, maka... Wala siya. Ano? Ay, naami tayo. Naami tayo ba? Tara ay. Wag uy, Kadaghan. timplahi. Korte na pang parataan na. Mga bay. Kaunta mga bay. Mga Natay ulit. ginamos. Natay ginamos. Pinobre sa Tayo. Pinobre sa kinaon sa Dayop. US. Bakinin. Kami ang... Kami ang... Money Girls! Girls. Subscribe ha, comment down below. Don't forget to click The bell button. Oy mga bay, subscribe my YouTube channel. Budul. Oh, nasa rin Ako kay sa... Mayang Way. Collabs. Trupang. Trupang Bisaya mi sama ni mga money girls. So magkinamot lang ta ha. Ay magkinamot ako may ko. Kuren ko. Nami mangga. Sa mangga. Kauntan yung mga bay, lami kay bay. Oh. Mo ni siya nagluto si Abay In. Abay In. Poker mga abay. Mo ni si Abay Sheila. Hello mga abay. Tanawa bay Hello, mo na si Abay Mikay. Inyong usa. Usa inyong takungit. Abay Mikay. Oh, Abay Mikay. In. Abay Isay, Abay Mayang. So, Nga naman yung puro man yung mga kuan, isay o kanang kuan. Mayang nga Mikay. Ilo M-M-E. So, kami M-M-E. Asa? M-M-E. Naamay M&M's nasa M&E. Malungit sa miya. Nakalamit sa ganyo. Lami bay, pagatas bay oh. Sus, Ginoo ko bay. Oh, nangukra na mi din. Ay, duro sakit ang tiyan. Nami mangga. Fresh from the farm. Kaon na bay, kaon. Kaon da, Abay In. Ay, tukan ta na bay. Natubang kay Bani. Anggol sa eme ba? Malingaw mo dyan.
Ay, paduulas mo yan, dali ba? Kay Gansita. Lagi, kung di kayo. Is bagi gamay ba? Okay na ba? Tara, Okay na ba? ko diha, uy. Ikaw, mauna to, wag mo na to. Ano man dyan, basta, gikan sa garden ba? Ano, mag-dress ko kayo ba? Pag may tinanim, may pangangayuin. Kami man dyan ba sa libre? Dami ba sanay ayuda nga libre. Ay, kabalag ka mga basta na lagi matanom na, lagi maano. Yan kay moloto, mutanom, Ikaon. Bye! Bye! See you next time! Bye! Thank you for watching! Please Money subscribe. Girls! Subscribe.